Asa mo na nga kadton to ang panahon mga sukindig paminaw ni kanhi Governor Gwen Garcia wa gi ayo tong panahon na kuna ang mga tao sa probinsya na pula na kay sigita og kanang naang panghinambog magsigita og kanang naang pangangkad mga sukindig paminaw nga dato number 1 kita sa probinsya Sugbo pero to makaigsuonan diri sa probinsya ato ang makaigsuonan sa probinsya nag-antos man in town nag-antos man sumuna nga karon at si Governor Pambare 4 ang mga tambalanan iyahan na mga sukindig paminong gisugdan iyahan na nga gihinay-hinay og tuman ang ihang saad makasama nga ang serbisyos katawhan pinaagi sa pagpalambo sa tuang nga mga tambalanan mo'y una niyan tutukan. Straight to the point. So manghinaotang nga mapadayon ni Cebu Governor Pambare 4 ang kanang nang sa tuang nga healthcare system sa probinsya Sugbo labi nang atuang mga tambalanan so momento dayon paglingkod niya nag-hire dayog mga doctors nag-hire dayog mga nurses kasamang nestor kaning ni ang hunahunaan ni pamwa ni hunahunang Gwen sa una. So manghinaotang nga kanang naa nga dili man dayon nato matagamtaman nga ingon ana na gyud kanindot apan do na natay nakita nga kausaban mga sukindig paminaw sa pagpadagan sa mga hospital sa probinsya Sugbo. Straight to the point.